Tamocha, ay nushiro. Kasi so, ay Tamocha ko ngayon. Liza, ay siya nung yan nungsi. Adubo, ibanigi pantong yorba tungda, ibanigi lambida, chawra pala malay. Aduna, ay nanungundagi, laugh na lay gibane. Adura, Tamocha na, ay ba siya ay ba daw? Ay, Tamocha ko, kaitang natadok pa nga mo eh. Ay kita mo idatari ba, nusisyak tamse. Nakakagtani. Ay hindi Tamocha na po nabagni. Ay siya nang tamang siyang na dinungsi, kanaso kamanda na. Aduga nahagyaw ta na hingma punsidi, ay punsidi na nakale. Tamocha, ay so, nang gunusin. Pasigi, tadak pangamuhin.